Nagpahigayon og consultation meeting alang sa katukuran sa ikaupat nga taytayan sa Mactan. Kaganina laing barangay ug ilang mga residente nga maapektuhan sa proyekto ang gitigom. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa 6.5 gym sa Barangay Paknaan gihimo kaganiha ang tigom sa mga residente nga maapektuhan sa pagtukod sa 4th Bridge. Ang taga Department of Public Works and Highways ang mipasabot sa plano. Gipahibaw sila sa mga balaod ug proseso nga subayon kung bawion o gamiton sa gobyerno ang ilang yuta. Nagsugod kini sa pagpangutana kung may buot ba nga mo-donate sa ilang yuta ngadto sa gobyerno. Kay kung wala, mahitabo ang negotiated sale. Kung dili mo lampos himuon ang expropriation proceedings o ipaagi sa korte aron makuha sa gobyerno ang yuta. Hindi pwedeng kunin ng gobyerno para maginabang ang karamihan ng walang karapatang kompensasyon. Price yung pinaka-recent, magkano ba ang bentahan ng lupa ngayon? Daghang mga pangutana gikan sa mga mulupyo, pananglit kung tax declaration ra ang gihuptan, mabayran ba sila? Unsay mahitabo kuno kung ang yuta dili ilaha apan ang istruktura ra. Matod sa DPWH, aduna pay survey nga himuon aron hingpit nga matumbok ang mga residente nga maapektuhan. Yung surveyor will come from Manila. Then I coordinated with him. I don't know if they can start. But our God is they will have to start immediately. Informal settlers na sila. Kabalo sila nga anytime mahawa sila sa yuta since ang yuta sa government man. So murag walay resistance kayo. Apil sila sa plano. Posible nga na sila madawat nga compensation sa bahin na or relocation. Gibana-bana nga mobalor og 76.413 billion pesos ang gastuhon sa pagtukod sa 4th Bridge. Lakip na niini ang isumpay nga Coastal Road Project sa Mandaue. Sunod tuig, gitakda ang acquisition period sa mga yuta. Una nang nakigtigom ang DPWH sa mga LGUs kabahin sa plano sama sa Mandaue City Government nga dunay mga sugyot sa kabag-uhan sa agianan. Sa Mandaue, 5 ka mga barangay ang agian sa proyekto samtang duha usab sa Lapu-Lapu City. Start of this project is first quarter of 2024. 24. Okay. How many years po magtatagal po? It will take 5.5 years. 5 years. So it will depend on the completion of our detailed engineering. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.